Kaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Atuman ang iyong pagbuot dinhi sa iyo tamayon sa langit. Mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 6, hangtod sa 11. Ang pagsaka ni Hesus sa langit. Ugon niya sa nagkatigom sila, kipangutana siya nila nga nagingon. Ginoo, hindi ba ang panahon na karon, igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila. Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo samhan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon o gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. O kamo mauunya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Og sa nakasulti na siya niini samtang na nagtanaw sila na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og miingon kanila, mga taong Galilanhon, nganong na nagtindog man kamo dinhi? Og nagatutok sa langit, kining mong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Ako si Naldo mag-aatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa. Duha ang gihisgutan sa nabasa sa Biblia. Kingharian og ang pagbalik ni Ginoong Papa Hesus. Ang manunod iyang gisulti nga si Ginoong Papa Hesus mobalik ra. Ang gisulti sa manunod mao kini ang akong ginasangyaw sa tanang katawan o sa tanang kanasuran nga si Ginoong Papa Hesus mobalik na og maghari diha siya pag magsugod sa Pilipinas. Si Ginoong Lolo Juba nagsugo kanako nga akong igasangyaw sa katawang Pilipino nga nagkinahanglan og mga sundalo si Ginoong Lolo Juba nga 300 kabuok nga sundalo para kang Ginoong Papa Hesus aron nga si Ginoong Papa Hesus naanay iyang mga sundalo sa iyang pagbalik din sa yuta aron sa paghari. Mateo 27 versikulo 11. Mateo 27 versikulo 20 ato sa 22.
Si Jesus ipangutana ni Pilato, ug si Jesus nagtindog sa tubangan sa gobernador, ug ang gobernador nangutana kaniya, "Maubay ka ang hari sa mga Hudyo?" Si Jesus mitubag kaniya, "Sumala sa gingon mo, mao ako." Ug ang mga tao giulo-uluhan sa mga saserdote nga punuan og sa mga ansyano sa pagpangayo kang Barabas ug sa pagpapatay kang Jesus. Ug ang gobernador moingon na usab kanila, "Hain nining duruha, ang gusto ninyong buhian ko alang kaninyo." Sila mingon, "Si Barabas." Si Pilato mingon kanila, "Nanunsaon ko man kini, si Jesus ang ginatawag nga Kristo." Silang tanan mingon, "Ilangsang siya sa krus." Ako si Nando maghatag og gamay ka mensahe sa atong nadungo og nabasa. Nagisgot og duha. Si Ginoong Papa Hesus hari og si Ginoong Papa Hesus ilansang sa cross. Sa unang pag-anhi ni Ginoong Papa Hesus, siya gilansang sa cross. Pangutana sa tanang mga Pilipino, inyo bang dawaton nga atong amahan si Ginoong Papa Hesus? Inyo bang dawaton nga si Ginoong Papa Hesus atong hari? Ug uyon ba ang mga Pilipino nga mahimong mga sundalo saging harian sa Dios? Ezekiel Kapitulo 7 versikulo 19. Ilang gasilibay ang ilang salapi diha sa kadalanan ug ang ilang bulawan maingon sa butang nga mahugaw. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova. Sila dili makatagbaw sa ilang mga kalag, di makabusog sa ilang mga tiyan, tungod kay kana nahimong kapangdulan sa ilang pagkadautan. Ako si Nando maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa. Ang naisulat sa Biblia kung atong tumanon ang pagsalibay sa salapi ug bulawan, mabag-o ang atong gobyerno. O kung kitang mga katawhan dili makahimo sa pagsalibay sa salapi ug sa bulawan, ako moingon nga si Ginoong Lolo Juba makahimo sa pagwagtang sa salapi o sa bulawan. Pinaagi sa tornado, linog, lunop, kalayo, gubat o ang balaang hinagiban nga atong makita diha sa mensahe nga color blue o puti nga nagtira-tira o gitirahan ang suga sa kurente. Dili ta mahadlok ni agalon nga bahandi nga daghang sundalo kay sila mga matay man. Ako si Naldo manghinaot ko nga kamo makasabot sa akong mensahe. Mateo Kapitulo 26, versikulo 17 hangtod sa 29. Ang pagkaon ni Jesus sa Pasko. O sa naunang adlaw sa pista sa tinapay nga walay igpapatubo, si Jesus giadto sa mga tinunan nga nanag-ingon, "Asa man ang gusto mong hikaya namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko?" Ug siya miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo sa syudad, ug ingnan ninyo siya. Ang akong magtutudlo nagaingon, ang akong panahon hadol na. O sa ulugon ko ang Pasko dinhi sa imong balay, uban sa akong mga tinunan." O gibuhat sa mga tinunan ang mga gisugo kanila ni Jesus, og ilang gi kay ang Pasko. Og sa pagkasaumsum na, siya mitambong sa kananan, uban sa napulog duha ka mga tinunan. Og samtang nangaon sila, siya miingon kanila, "Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga usa kaninyo magabudhi kanako." Og sila na nagsubo pag-ayo og misugod sila sa pagtinagsag ingon kaniya, "Ako ba, Ginoo?"
Siya mitubag nga nag-ingon, ang nagatuslob sa iyang kamot sa panaksan uban kanako, siya mao ang budhi kanako. Ang anak sa tao mupahawa sumala sa naisulat, nahitungod kaniya. Apan alaot kadtong tawhana nga mao ang magabudhi sa anak sa tao. Maayo palang unta hinuon alang na atong tawhana kun wala siya mataw. O si Judas nga mao ang nagtugyan kaniya mingon, magtutudlo ako ba? Siya mitubag kaniya, ang gingon mo mao. Og samtang nangaon sila si Jesus mikuhag tinapay og sa nakapanalangin na siya nini kini iyang gipikas-pikas. Og ngadto sa mga tinunan. Gihatag niya nga nag-ingon, kumuha og kumaon kamo. Kini mao ang akong lawas. Og gikuha niya ang kupa og sa nakapasalamat na siya kanila. Gihatag kini niya nga nag-ingon, uminom kamo niini, kamong tanan. Kay kini mao nga akong dugo sa pakigsaad nga igaula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. Og sultihan ko kamo nga ako dili moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras. Hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini. Uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Ako sila lang nagpasalamat mi kang Ginoong Lolo Jehova, Lula Dolores kay musunod ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin ni gibanog sa mga manulunda, uban sa Amorilion Iglesia Santa Cruz. Minsahe na mo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Ako sila lang muhatag ko og gamay nga mensahe sa akong gibasa sa Biblia. Og sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras. Hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini. Uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Si Ginoong Papa Hesus nag-ingon, dili na ako magainom sa daan nga bino. Ang bagong bino ang imno ni Ginoong Papa Hesus. Unsaon nato nga makainom si Ginoong Papa Hesus sa bagong bino? Ang among reliyong Iglesia Santa Cruz nagpresentar og bag-ong gobyerno nga suporta. Walaon na ang kwarta sa tanang kanasuran. Pantay-pantay na ang tanan, wala na'y dato, wala na'y pobre sa tanang kanasuran. Aron mabago na ang magdumala sa tanang kanasuran. Sa mga katawhan, magpasakop mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz. Aron matukod na gingharian diri sa yuta. Sa mga katawhan, nangita mi og mga sundalo nga 300 kabuk ug mga prinsipi ug prinsesa. Aron matukod na ang gingharian diri sa Pilipinas. Kaya ang nasod nga Pilipinas mao ang hari sa tanang kanasuran. Sa pagbalik ni Ginoong Papa Hesus diri sa yuta, mabag-o na ang tanan. Ug matukod na ang gingharian diri sa yuta. Ug dili tukuron sa Sitio Cabca, Barangay Sabod, Lorito, Agusan del Sur. Ang gingharian nga gingon ni Ginoong Papa Hesus mao na ang templo. Diha na magainom si Ginoong Papa Hesus og bag-ong bino. Uban sa mga katawhan. Ug dili na ta mahadlok sa galon na bahandi. Kay patyo na ang yawa nga nagdala sa gobyerno nga kwarta. Ang atong kahadlukan sila Ginoong Lolo Jehova, Lula Dolores kay musuri na ang inha sa tarang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin ni gibanog sa mga manulunda, uban sa Amorilion Iglesia Santa Cruz. Sila ang atong kahadlukan. Sila ang nagdala sa galon na Diyos. Sila makapatay sa lawas ug sa kalag. Sa mga katawhan nga nakakita na ug nakapaminaw na sa among mga mensahe. Ug naanay pagtuo, pagpasakop na mo sa among reliyong Iglesia Santa Cruz. Aron wala nay kasakit diri sa yuta. Mubarog na ta, aron ang kalipay. Ato nang matagamtaman sa tanang kanasuran. Ug ang gingharian matukod na.
diri sa yuta. Kini akong gipasalamatan nila Ginong Lolo Juba, Lola Dolores, kumusurin na gina sa tanang dautan aron mahimong lula sa kayag. Ginong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin ni giban ug sa mga manulunda uban sa Amorilio Iglesia Santa Cruz. Salamat. Mateo 21 bersikulo 33 hangtod sa 44. Ang sambingay mahitungod sa parasan og sa mga saop. Patalinghogi ninyo ang lain pang sambingay. May usa ka pangulo sa panimalay nga nagtanom og kaparasan og kini iyang gipalibutan og parel, gibuhatan og pigsanan sa paras, gibuhatan og usa ka lantawanan og gipasaupan niya kini sa mga tao. Og unya milangyaw siya ngadto sa laing dapit og nagsingabot na ang ting pamupo ngadto sa mga saop. Gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron sa pagdawat sa bunga nga iyang bahin. Apan ang iyang mga ulipon gidakop sa mga saop og ilang gibunalan ang usa og ilang gipatay ang usa og ilang nagbato ang usa. Ug unya iusban niya sila pagpadalag uban pang mga ulipon og daghan pa kaysa nahiuna. Og kini ilang gyapong gibuhatan sa ingon. Og sa katapusan kanila ang iyang anak gipaadto niya sa nga nag-ingon, mutahod sila sa akong anak. Apan sa pagkakita nila sa anak ang mga saop nagsiingon sa usag-usa. Mao kini ang manununod tana patyon ta siya aron maato ang iyang panulundon. Og gidakop nila siya og giabog sa gawas sa parasan og ilang gipatay siya. Busa inig abot sa tag-iya sa parasan unsa may buhato niya sa maong mga saop. Ang maong mga banyaga iyang igatugyan ngadto sa mapait nga kamatayon. Og ang parasan iyang pasaupan sa uban nga saop nga makamaong mubahin kaniya sa mga bunga sa panahon sa tingpopo. Og si Jesus mingon, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayud. Busa sultihan ko kamo ang gingharian sa Dios pagakwaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Og ang mahulog sa ibabaw niining batuha madugta siya. Apan ang mga pusdakan niining batuha mapulpog siya. Ako si Jose Sanangote, ang anak ko si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Isos, ug sa Dios Espiritu Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga mao si Mama Maria,
o kang Mama Crescencia nga mao purang nagpadayagan ni sa magugpo pa sa una ug karon tagom na ug sa mga balaang nagiban nga mao po'y nakigaway sa mga dawtan ug sa mga manulunda sa among reliyon Iglesia Santa Cruz ang nagunaan niya kung amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo ug siya purang nagdala sa ngalan nga Elias mga amahan nga nagauna nga mabasa po sa Malakyas ug nagasangyaw na sa katawhan. Matag po kog mensahe sa akong gibasa nga sa gitawag nga mga saop mao na si itawag og Lola Dolores ug si Manuel nga sa panahon sa ting-ani na wala jud sila ming hatag sa gipa adto ni Ginoong Lord Jehova aron mangayo sa bahin. Ila Hinoong gipapatay ang gipaadto ug giapil pa nila si Ginoong Papa Jesus ila pong gipapatay. Anang sa karon po nga panahon musukol na ta aron sa hustisya po ni Ginoong Papa Jesus nga siya gipapatay ug sa dikuan po da nga bahin po sa gingarian nga wala na jud dito gihatag sa Israel kundi gibalhin na diri sa Pilipinas. Mao na ning among ginasangyaw nga ato na yung baguhon ang atong panggobyerno nga siporta magsiniportahay aron po atong maangkon ang kalipay kay ug ang mataw dili po naminaw sa among gisangyaw si Ginoong Lolo Jehova Ginoong Papa Jesus ug sa Dios Espiritu Santo sila jud ang mokastigo karong panahon na kay abot naman ang panahon nga kastigo na kay katong yaging mga linog nga digamit na jud ni Ginoong Lolo Jehova ang yang balang hinigiban nga makita po sa video tong aging video pa ito nga napoy nagkilap-kilap sa Hinatuan Surigao nga mao na tong balang hinigiban nga linog na o ang iya po ko sa katawan nga maminaw na jud kay aron pod nga matabangan pa ta nila Ginoong Lord Jehova Ginoong Papa Jesus ug sa Dios Espiritu Santo kay karon naman ang katapusan nga panahon nga human na jud si Satanas nga patyon kini akong gipangayo ni Ginoong Lord Jehova Ginoong Papa Jesus ug sa Dios Espiritu Santo ug sa atong inahan nga langitnon nga mao sa Mama Maria ug kang Mama Crescencia nga mapong nagpadayagan ni sa magugpo pa sa una ug karon tagom na ug mga balangin nagiban nga mao po'y nakig-away sa mga dawtan ug sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Kling Kling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Jehova, uban kang Lola Dolores kay mosurrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Jesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga balaang hinagiban ug sa mga manulunda. Números Kapitulo 16, versikulo 25 hangtod sa 35. Og si Moises mitindog ug miadto kang Datan ug kang Abiram. Og ang mga ansyano sa Israel ming sunod kaniya. Og siya misulti sa tibuok nga katilingban sa pag-ingon. Pahawa nangaliyo po ako kanimo gikan sa mga balong-balong niining mga taong dotan. Ug dili kamo maghikap sa bisan unsa nga butang nga ila aron dili kamo maut-ot diha sa tanan nilang mga kasalanan. Busa na nagpanindog sila gikan sa tabernakulo ni Kuri, ni Datan ug ni Abiram. Sa tagsa kakiliran ug si Datan ug si Abiram migula ug mimbarog sa pultahan sa ilang mga balong-balong ug ang ilang mga asawa ug ang ilang mga anak na lalaki ug ang ilang mga kabataan. Ug si Moises mingon, niini mailan ninyo nga si Jehova nagsugo kanako. Aron magabuhat ako niini mga butanga, kay wala ko buhata kini gikan sa akong kaugalingong hunahuna. Kung kining mga tawhana, mga matay sa kamatayon sa tanang tao, o kung sila paggaduawon sa samang kaagi sa tanang mga tao, sa ingon ni ana si Jehova wala magsugo kanako. Apan kung si Jehova magabuhat og usa ka bagong butang, ug ang yuta magabukas sa iyang baba, ug magalamoy kanila uban ang tanang mga butang nila ug sila mga naog nga buhi ngadto sa Sheol. Unya kamo mga sayod nga kining mga tawhana na nagtamay kang Jehova.
og nahatabo sa pagkahuman niya pag sulti nining tanan mga pulong nga nabuka ang yuta nga diha sa ilalom nila og mibuka ang yuta sa iyang baba og milamoy kanila og sa ilang mga panimalay og sa tanan nga tao nga iya ni Kuri og sa tanan nilang mga butang. Busa sila og ang tanang mga butang nga ila nanganaog gabuhi ngadto sa Sheol og mitabo ng yuta kanila og nanghanaw sila gikan sa kinataliwad-an sa katilingban. Og ang tibok nga Israel nga diha sa libot nila na nagpangalagyo sa pagkabati sa singgit nila. Kay sila na nagingon, tingali unya ang magalamoy kanamo ang yuta. Og bigula ang kalayaw gikan kan Jehova og milamoy sa druha kagato sa kaliman ka tao nga na naghalad sa insinso. Mabasa sa Biblia nga gipabuka ni Ginoong Lolo Jehova ang yuta og milamoy sa mga daotang tao nga nanagtamay kang Ginoong Lolo Jehova. Pagbag-o na mo, biyain na ninyo ang inyong mga daotang buhat, kay ang tao naa nagatamak sa yuta nga mahimong mubuka og lamyon ang mga daotang tao. Kung ang mga kabayutan, katumbuyan o ang grupo nga LGBTQ walay magbag-o, wala sila lugar dinhi sa yuta. Og ang mga nanagingon nga walay Diyos tungod sa mga kasakitan nga ilang nahiaguman. Unsaon man pagdungog sa inyong pagampo, kung ang inyong giampuan og gisimbahan mauman ang yawa. Kaya ang tanang relihiyon sa tibuok kalibutan nga nagbaton og daghang mga simbahan uban sa gobyerno nga kwarta, iya man sa yawa. Dili ba mo makasabot nga giuto-uto lang mo sa mga pangulo sa tanang relihiyon nga mosimba jud sa simbahan? Ang inyong gisimba mao ang yawa. Unya mosimba pa mo? Magpailad na pud mo? Tama na. Gilipay lang ninyo ang yawa sa inyong gibuhat. Kay si Ginoong Papaisos nagingon nga mag-ampo sa sulod sa balay. Sige ra na sila og ingon nga hapit na moabot si Jesus. Mag-Hesus ra pa jud, mga walay pagtahod. Wala sila'y kahibalo kung unsay angay buhaton. Ang gitagaan lang ni Ginoong Lolo Jehova sa plano mao si Propeta Elias nga mao si Papa Naldo aron sa pag-andam sa dalan ni Ginoong Papaisos sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan nga nagapresentar og gingharian idubanan sa relihiyong Iglesia Santa Cruz o sa bagong gobyerno nga suporta aron maangkon na nato ang hingpit nga kalipay. Kinahanglan mahinluan ang yuta aron dili na mahugawan pa sa mga daotang buhat sa tao. Sa mga gustong mahimong mga sundalo sa gingharian sa buhi nga Dios, dili mahadlok sa pagpaila. Kay kung kamo matawag na nga mga sundalo sa gingharian sa buhi nga Dios, dili magtago-tago sa bisan asang napit kung dili makita sa dayag ang 300 ka mga sundalo sa gingharian sa buhi nga Dios. Dili mo makulong sa gobyerno nga kwarta. Kay kung mudakop ang mga pulis o ang mga sundalo sa gobyerno nga kwarta, mga matay man na sila. Bisan pag-unsa pa sila kadaghan, mga matay silang tanan. Pamatyon sa 300 ka mga sundalo sa gingharian sa buhi nga Dios. Indubanan sa kagahom ni Ginoong Lolo Jehova. Sama kang Samson nga kung mosulod ang Espiritu Santo sa iyaha, mahimo siyang makapatay sa linibo ka mga sundalo sa galon nga bahandi. Kay sa karon nga panahon sa panimalos, atong isinggit, hustisya, alang kang Ginoong Papaisos, musukol na ta. Salamat sa inyong